Nangutana si Jesus kanila, Sa unsa nato ikatandi ang paghari sa Dios? Unsa nga sambingay ang atong gamiton aron nga masaysay kini? Sama kini sa binhi sa mustasa. Labing gamay kini sa tanan nga binhi. Apan, kung matanom na, mutubo og mulabaw pa sa tanang mga utanon. Nga bisa na mga langgam, makahimo sa pagsalag diha sa iyang labong nga mga sanga. Daghan pa ang mga sambingay nga sama niini ang gigamit ni Jesus sa iyang pagpanudlo sa mga tao. Sumala lang sa ilang masabtan. Wala siya musulti sa mga tao nga dili pinaagi sa sambingay. Apan gipasabot niya kining tanan sa iyang mga sumusunod kon sila na lang.